happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Gada. Malipayong adlaw nga natawhan. Wish you all the best and good health. Manghinaot ko nga hatagan ka sa Ginoo og kadasig para makaya ang tanan og malampuson sa imong mga tinguha sa kinabuhi. O manghinaot pud ko nga di ka kapuyon nga motabang sa mga small YouTuber nga makabot pud nila ang ilang mga pangandoy. Thank you. Daghang salamat sa tanan. Samot na sa imong init nga pagdawat nako every time nga moadto ko sa imong LS. Keep it up, Kuya. We love you. God bless. Ampi.